Baby girl? Sus. Chicks ba kayong talikod, oh? Daha kayo ganyan sa view, eh. Sakto sa, di ba? Bago ra ko gibulagan sa kong uyab. Murag makabawala din sa problema dari nga lugar, oh. Sus. Tsada kay sa view. Ana, diri day magbayad sa entrance. Magbag, be. Ay, magbag. Pila kay entrance diri, be? 50 ra. 50? Sa katsada, sa diri, 50 ra? Oo. Mo ba? Oo. Ako lang na 100, eh. Uy, salamat Oh, dong. 100 ako. Salamat kay dong. Nya, pwede na lugar ko. Oh. Laglaan diri sa mga view. Susunod. Ay, sige tayo. Salamat kayo, Tia. Huh, sulita kay sa view diri. Uy, sige pag 200 or 100. Sus, bawi kayo. Ha? Huh? Pinaido yan. Ah! Wala yung problema diri. Dito sa na ano ratsada kay view. Baby girl? Sus. Chicks ba kayong talikod, oh? Karoon ka. Skartihan ta kabi. Ay, miga. Uy, hi. Alam. Ay, di ba? Nagod na, apa kayo? Wala kay kauban. Ay, wala man. Ikaw na isa ko kay kauban? Kung wala, naglaglay sila kay ano sila, sa lagyo. Ay, minsan bugay ba kay wag mo kauban. Mura gini nga view may makapawala sa problema bitaw. Pero sada dili og natay kaunon istak ba? Ba? Kung ikaw, naranin mo, hindi man ka makapalit diri naman dyan po mga baligya diri. Diha. Pwede yung palit. Oo, pwede. Sus, kasulit sa view unya na pa yung mga baligya. Sige, palit sa ko ha. Ah, sige, sige. Para mag-snack lang no ha. Sige, sige. May niti. Siya yung manglibre na ko. Ito kung uya buwa man po, klaro. Ako naman ang ipalibre na. Datigong ko para sa among duha. Ako naman ang ipalibre-libre. Kung saan. Kani kayo ng libre. Dinhi ko. Bahala to siya. Tay na mo eh. Chipi. Ay, kana tay chipi. Pila man na tay? 30. 30. Papalit ako tay. Ay, di ba? Complete to gid ba? Sa pili mo din. Ay, tay, salamat ka siya. Ito ko tay. Sige. Arami ka. Wala akong favorite cheese ba? Salamat kay Ani ha. Sada ka Kapag view. naglibre. Inya kaon-kaon. Pero Perfect kayo. Abrina. Paisa. Di ko tama pas mo ani gulay Paris. Ang taani ba? Apilan ka mo. Pares. Oh, lots of drinks pa kay murag. Mas dami gining CPO na sa drink. Soft drinks. Pagtulak no? Oo. Kay murag lain kini goy pantulak yun. Sige lang. Naaman dito. Ako na mag-order daan. Ako na lang ipabuglaw ba? Sige. Thank you kayo ha kay murag. Dami kay kaon-kaon din. Abrina na. Kaya lamig kayo. Kayo. Kaya ko ba? Pero mas lami gini ka og magkuha na kag pangtulak. Pantulak? Mayo gana? Ha? Gina basta imong libre. Sige, magkuha ko. Kalayo sa kanabtan nga tiho malitindahan dito eh. Kaya ito na ko be. Uy! Ano mo ka-snack lagi? Nakagdagong na ila, siya nang libre na ko. Magbulag na ta kay ako si gasto nimo, may pato siya first meet pa namo, libre na ko niya. Ha? Magbulag? Magbulag na tadi na ko nimo. Sigo gasto nimo ikaw laki ako si gasto. Ulit na ba niya? Gide maayo de nga manguyab tang wate kwarta eh. Biyaan ta.